Ako si Nardo. Ginaingon, kung asa ka malipay, angay untang suportahan lang. Kay gamay na lang ato kinabuhi nga bilin sa kalibutan. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili gid ako mahimong may kalimtan. Hinay lang kunos pagpadagan sa motor, dong. Hinay ra bitaw ni day. Kusog kay oy. Dangog baya ang daan ha kay naguwan ganina. Ah, gakos lang ako day. Hinay ra jud kay ni day. Hinay ba? Sobra manas 40 oy. Oo. Kalma man ta day, kalma man ta. Oh. Nado pagbantay, may ikasugat ang motor nga ni counterflow pagbantay. Ah, buwang! Nando! Ay! Ay, condolence, Bernardo. Pasaylo ako ninyong mga anak. Ay, kanusaman ilubong imong asawa, Bernardo. Karong Sabado, pare Ariel, Pre, murag, GG ning imuha. Noon sa kadiha, pre. GG good. Ilong, pre, ha? Ginagmay gaba ba? Hello, pre. Ay, Ikaw? Sa mga, limpyo ka? ay, Dili ba, wag tuo man ang imong bisyo. ay, ay. Duha na kasi mana. Uman lubong ang inyong inahan. Lorena, Billy. Magmukmuk lang gyapon mo dinis ato. Dinisod. Gawas-gawas sa mo mga anak. Ay, Mugawas mi ba? mukmuk din he. Mugawas mi aron makabati mi sa sulti sa mga tao nga imong gituyo aron madisgrasya mo ni mama. Mao ka na papa. Kami na uwaw ana. Ano man? Diya sila samtang na disgrasya mi? Ayaw mo paminaw niya ng mga silingan nato, nga mga way ayo, mga marites. Sige, pangilabot sila ang kinabuhis tao. Pero sa ilaw, ang mangilabot. Ha! Saan na sila? Feeling nga perfecto? Peh! Mga ilatanon! Eh, bantayan ang inyong kinabuhi. Ayaw ang ako, ha? Kay love niya ko ang ako asawa. Wa na ko tuyuang ni tabong nga mamatay siya. Wa! Wa! Panggawas mo ang tanan! Panggawas mo mga ilabtanon! Ha? Oh, sa! Iso ka! Hamag! Hamag! Ha? Nardo, Kisa ka! wa ka na makailan ako. Kinsa siya? Ano? Nganong? Nakapamilyar ko si mong naong la. Ang dagway mo. Pauli sa inyo kay hubog ka na kaayo. Eh, di ko kumuuli kay sudyaan ako mga silingan. Eh, sudyaan pa ko sa kong mga anak. Pagkawan ako hinungdan ini kakiya. Nga ko kuno nakaingon sa kamatayon sa ilang inahan. Unsa? Patay na si Beth? Oh, uy, nakailaga sa kong asawa. Yun na, karoon na nibi. Kinsa man ka? Kinsa ka? Kinsa ka, ha? Uy, Ginoo ko. Natumba si Nardo tungod sa kahubog. Ah, salamat kay sa ha nga dinhi taon nimo ihato taon si Bay Nardo taon. Kanusam ka na balik di sa atong dapit? Usa na ka semana, Diyos ko. Kumusta naman ka si Frida? Okay ra, biyuda na ko, magduha na ka tuig. Oh, mo ba? Cancer ang namatyan sa kumbana. Destiny. Ha? Unsay destiny? Biyuda na ka niya, biyudo sad si Nardong Putik. Aw tinuod tong iyang gisulti nga namatay na si Beth? Abi na kog bunga lang tos iyang kahubog. Ha, mao ba? Murag destiny gyud siguro. Recorded by X Thunder Gaming. Norina, wala mo ulis papa gabi? Wa, Oh, ay man di siya. ambot niya oy. Bahala siya eh. Wa ko'y paki. Bisag naglago ta ni Papa Nardo, no? Lorena. Ato pagyapon siya amahan. Yan Ay di ay. kalimot ana. Ningon di ko nga ato na siyang silingan. Ikaw gid eh. Aka gini mo manulti gid eh. Ambot ba pili? Sukad namatay si mama. Murag hawang naman ang akong kinabuhi. Ay, parehas ta, Lorena. Murag dunay kuwang. Ain man ko. Eh, niya kasama ba Nards? Usa. Eh, nga naman bay. Nalimot kang hubo kay kagabi. Murag di kay maayong resepsyon nimo gabi na. Gaton ka rin sa amo do. Eh, unsa di eh. Kailangan kasi nagaton nimo gabi eh. Kisa man, kisa, bay. Ang imong kanhing my love. Ah, si Frida? Kaila pa gyud kada. Wa ko ilang gigugma kaniadto bay, Nardo. Si Frida ra gyud. Pero wala mi makadayon. Saod. Karon kadayon na gyud mo. Pagka na dayon. Hello? Si Frida, asa ka karon? Anaon ta ka? Unsa? Ay, dayon mong duha, Diyos ko, Ro, og Nardo. Ah, dayon, nakatultol lagi mo din Ay, eh. so, kinis Bernardo, no? Nuagi lain nga. Dili matultulan, basta pangitao niya. Bye. Ay, guwaw diha. Nanghagan ka na ako nga tawagan si Frida kay gusto ka makikita niya. Kita yun mo! Mao ba? Tinuod na, Nardo? Ah, tinuod ka na, si Frida. Dagay, murag ut na ko anong napita daw. Unsa ka? Muot. Uot ka? Say ut. Out good. Unsa. Aw, naunsa. Makadisturbo ko ninyong duha. Ay, wa Hoy, gyud ka ikaw mausab no, yun. mao lang gihapon ka Diyos ko, Ro, ha? Mubiya dayon ang hatagan mig lugar sa Ay, Nardo. naunsa. Bida, buutan man ko mga pagka bridge over troubled water ninyo. Kantaha ko no na, be. Ayaw na lang, day. Kay, diha na lang mo, ha? Ah, sige, Brenda, diha na mo. Ato na ko, bay. Ah, Be. Be. Nards, ato na ko, ha? Tusik ni maayo, bay. Uy, kumakatusik. Ako bala kakikanta tong kuno, like a bridge. Ah, bay, like a bridge, bay. Ah, ay na lang ba yan? Day, kumusta naman ka, si Frida? Okay ra. Happy nga na biyuda. Ah, biyudo sa ko, pero di ko happy nga pagkabiyudo. Uy, nga naman. Namatay man gud sa disgrasya ang akong asawa o ako'y gibasol sa duha nako ka mga anak. Nakalitan lang siguro sila nga wa na ang ilang Mama Beth. Murag, day, murag, o man ka maunsa eh, sa panahon. Ang imong kagwapa, ang kanindot sa purma sa imong lawas, ingon man ang imong killer smile. Mao lang gyapon. Unya, unsa man. Tutukan lang ko ni Monardo, Ikapapog ko. Basig mo spark tang duha. Ah, amiw man ka. Gihapon day, Siegfried. Kining imong pagkagusta ko. Permi ko gining mahinumduman kung gakson ako sa kong bana. Wa ko mahigugma niya. Ikaw pag-ihapon ang niya sa kong kasing-kasing, Nardo. Siegfried. Nardo, lipaya ko. Oh, Siegfried. Oh, Siegfried. Tagpaon tayo ka. Nardo, kana. Kana. Sorry na, Billy. Di si Sigfrida ang akong giingon ninyo nga kanhi kong uyab. Biyuda na pud siya. O nagkasabot mi nga magpakasal min duha. Unsa? Magminyo ka pa? Ah, Billy, tingog, nakagusto ka bang maminyo ko usab, ha? Billy? Oh, usa? Magminyo ka pa? Oh, Giingon Oo, na mga na nako eh. Mao lagi. Kuan pa. Okay ra ko. Okay ra ko. Ah. At least malipay na ka. Di na ka magubog-gubog. Ah, salamat, salamat, Billy. Ikaw, Day Lorena. Ikaw gud, tiguang naman ka. Tiguang ba? Ay, dili patawang ko tiguang, day. Makahimo bumagog ka to, karaon, day. Sus, baya si Papa. Basig kutob na lang kasulti ha. Still lang taon ninyo, eh. Recorded by X Thunder Gaming. Nakasal yun mi ni Siegfried. Nakasal yun mi ni Siegfrieda. Way kabutangan ang akong kalipay. Namong duha, nga nagkadayon ming duha. Bago itong mga kasama ang kaagi ni Nardo, dinhiling Tulmanon. What's the style? Why kabutangas kalipay style? Kini maong sugilanon gisuwat ni Cecil Danyusus Cabrera, dalit sa RMN Drama.